Kumpirma sa Department of Justice kon DOJ nga giila na isip usa ka pugante o fugitive from justice ang gaming business tycoon nga si Charlie Atong Anga kalabot sa kasong missing sa Bungeros. Sumala ni Prosecutor General Richard Anthony Fadulion atol sa press conference, gipaambit niini ang kumpirmasyon kalabot sa sitwasyon ni Atong Anga. Gikonsiderar nga sa DOJ ang nasangpit nga akusado isip pugante subay sa pag-issue sa korte og warrant of arrest. Diin sa kasamtangan, bisan gipaaresto na kini sa Santa Cruz sa Laguna Regional Trial Court of Branch 26. Sa mga otoridad, pakyas gihapon nga makita si Atong Anga. Apan sumalas ni Prosecutor General Richard Fadulion nga ang pag-ikya sa akusado gikan sa balaod dili makapahimo sa pagkalangay ingon man pagkahunong sa pag-usubag sa kaso sa samang niini nga mga akusado. Katungod matod pa sa ubang respondents nga mapadali ang pagtaral kansang paghimuon sa korte kalabot sa akusasyon o aligasyon. Balitang nasyonal, balita sa nasyonal.